Hilom-hilom di ako kay na ay imo. Maraming salamat, ma'am. Very good. Hi mga kamigs, maayong gabi sa inyong tanan. Magluto ta sa atong sudan sa panihapon. Binasoy ra, basuyon do nato ni siya mga kamigs. Di ay talbo sa kamote, di apoy alagbati. Ya di apoy kanaang kalabasa. Ya di atong sibuyas dahonan. Di apod atong luya og siyempre na apoy sili para halang-halang. Nya di atong atsal. Nya di apod atong isagol kamunggay. Kompleto na siya mga kamigs. Nya di atong isagol sa tungkuan. Abalon ni siya katon ning sulod sa package nga gikuan niya ti silo. Na akong gi hiwa-hiwa. Muna akong isagol karon sa kong binasoy. Datong gikuan atong kalabasa o linghod pa ni siya pero mauta na niya akong gipupo na siya kay basig kawato na pud unya kay ang katong bunga gyapon niya nga gipaguwang pa wa na naguwang kay gikawat naman na ako nang gikuha wa pa naguwang nato na ning lutuon nakainit ako dito sa tubig para lunuran danhi sa atong mga gulay. Si Cyril diha, iyang gihugasan ng kuan sa rep, gihinluan niya. Ang iyang budak, ang pangayo na sa gatas. Nag-igok na siya, namong gigawas ni Riri, kay pangayo na siya sa gatas. Na dito na siya sunod-sunod sa tiin ni Cyril. Na, sunod-sunod gina siya, mura na nun naami bata nga gamay. Pangayo na siya sa iyang gatas. Ala dagan-dagan na siya diha. Paghuna na niya nagtimpla na si say-say sa gatas. Na si Riri po nagpundo na siya sa tubig diya sa CR kay nagagas naman iyang gipunduhan ang CR sa tubig. Yato na ning lutoon ang atong gulay. Pero, siya. Hurot na oy. Wala na diyo. Nakuwangan. Agay. Nakuwangan. Nakuwangan na siya. Hala pa niya nga. Kuan kay nakuwangan na siya. Hala, ato sa imo nanay ka. Ato na ning nahugasan tanan. Si Cyril po, nagkuha na po na siya sa gatas ni budak. Sunod-sunod gid na siya ni budak basta gutom mo na. Agoy paspas kay na siya karon nagdiding adlaw sa iba. Napay gatas na? Anala. Wa na gatas si budak. Wala na ako. Tura dito. Diya na Ate Mar, si budak nga gamay. Na po'y budak nga gamay. Kaya na may budak nga dako. Iyan yung kuan. Daghang kayong salamat Ate Mar. Ayan si budak nagtiti. Busog na siya. Maraming taon bata nga gamay.
Na. Oh, sige, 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 patutoy. Ondoy, naamo, bibi, ondoy, oh. Naamo, bibi, budak, ondoy. Kapurot naman tayo ng punti. Nagapit na. Kahurot niya ang puno. Nagapit na gurot. Tulog na. Pag mukaon na ni siya, iya pa ni na maundangan sa gatas. Tulog na. Kaya na ha. Sakto na siya, pag mga taon niya, mga na sana siya. Mangayo na sana siya niya pag mga ta. Yan na. Luto na itong binasoy. So, tara na hukaron kaya para makakaon na po dahil ta. Diyan na, luto na ang atong binas, boy. Anya di apoy ginamos. Nya ka na siya bahaw mo na itong unahon kaya para nga dili masayang. Si Bintoy nagwa pag tuyo. Nya di apoy bulat isa ka buok. Sudan na niririto sa bukid kaganiha. Dihaw para man siguro na niya. Yan na. Manihapon pa ninyo mga kamigs. Subuhan na gulay. Ha? Oo. Ano ko lang kung ako sa init lang. Hindi yan. Manihapon pa ninyo mga kamigs. Ito na gulay. Lami atong sudan kay dinasoy. Ayaw ko sa kalbasa. Okay. Hindi ka una ng kalabasa na lami ka ng kalabasa na na ka ng sustansya. Ano ang kabang kalbasa na lang pa? Gamay na ito na. Ito limang, kalimang. Isa lang po naman. Isa. Wala na daw pero isa. Oo, dua lang. Wala. Isa lang. Wala. Dua lang naman. Dagan ni isa. Oo. Wala. Daghan na isa. Wala. Dora. Dora. Gusto mo kaya siya kaon sa gulay? Uy, siya ulit sa kumuti. Butang ka dyan. Eh, yung meron ko ng sweater na siya. Butang ka. Kaya sa kundi ko mga gamay ka kumuti. Sa gulang, sumig abalon. Nabutuhan na tayo ma. Kasi nga ito na ni ma. Nakakaunt siya ma. Ano na yung mga kami? Aman kayo? Ano ah? Ibahan. Ano lang ko yun. Ay, nakalimutan na siya. Hindi ko nakalimutan na. Ang kubol? Kaya gulo ko yun. Hindi mo ko siya doon. Nga ba yung bibigya? Dagan dulu. Ini nandiyan na yun. Hindi naman yung naman yung Lalamit yung abalon di ay. Ano? Ano ko dulu? Ano ka nalalawit? ngayon na, nalabi ah. Ang tanong ba? Ano ba? Tanong ba? Sana.
Hanapin yung gulay ngayon. Ayun sa bulin. Dami man. Gahit na. Hindi kaya. Muna ko ni mulai ka ano mulai. Ano ka maka? Humok ko yung siya. Ito na ang gulay ka. Dapat. Hindi ko ba yung basa. Dili pag kani kay dapat dili mo kailangan sa kaya ko talaga mo ba. Ay, kanang tumi-tumi ang gamot. Dali din. Pwede ko, sabi sa araw. Then, nag-ihap na yung bakit. Ikaw sa lang. Na sila ni tata kay magpangas mi sila bukid kay magpamukbang si mother dito, pasalamat nga nakasweldo na pod siya. Hello guys. Ya, di apod si Joy Joy Vlog sa wala pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Joy Joy. Baka naman mabisit ninyo ang iyahang YouTube channel, Joy Joy Vlog. O kay Ging Vlog, ug sa Kasambahay Vlog. May na lang may madugang-dugang. Na-iris ra ba ni kung Anya, good news kayo guys kay ang kang Jinjin nakuha na niya ang 1K subscriber. Nauna niya kakuha ang watch hour. Pag-apply na lang dadto pag magkuntakon ra to ni ate si Jinjin kay para nga ma-apply na pod ang iyahang YouTube channel. Onya mauday ni ang anak ni Joy Joy Vlog. Wa mahinap. Unday siguro akong light di. Paghoy sa mo ikaw mura ka Oh, moning anak ni Joy Joy Vlog. Iyan ning ikaduha nga bata. Oh, ulitaw ni siya sa Kursunada PM lang ni Ging Vlog. Kay ulitaw ni siya og diya si Mr. Gingayan Vlog. Hey guys. Daming siminto guys oh. Oh, kay atong ipatrabaho atong kusina para di na tagkaulanan. Kaya ano mo Nakakontrata na na. Kontrata na rin. Kontrata na na si Riri nagtrabaho na na. Kay way kuan. Bitaw si Riri sila ra ni Riri ug ni Jungjung magkalingaw. O abuhan. Pag walay lang. Ala vlogger na ni Jesse day? Vlogger na ni. Aga vlog siya, di pa lang vlogger. Vlogger Soon to be vlogger. Ay pag na pag. Asa na imo ko? Asa tong kontak na nga de? Ay mga kamigs, good evening sa inyong tanan. Magpangas mi sa ila ni Mother. Kay di apo ko'y parcel nga ihatod para kay Mother. Ug daghang kaayong salamat ma'am sa imuhang blessings nga gi-share kay mama. Unya magpasalamat po daw siya karon kay nakasweldo na siya. Na maong mamangas mi kay papangas mi niya dadto. Napod siya gihanda gamay, gihikay-hikay. Sosyalan na si Mother O kay na siya sakyanan nga naka-parking. Mapadyod mi kaabot. Di ay dalaga. Nahulog ito sa marang. Nabaling kamu kan dyan. Sak. Abay-abay man saksak angkol Unsa na mo kaon sak? Agay kaon-kaon man sa lollipop Yes, agaw Rolly.
God bless. Hello guys. Hello guys. Unsa man na imong gikaon? Lollipop. Ha? Lollipop. Lollipop. Wala na nakalagay. Mother, Why? Di akong I have something for you. ako ikuan karon i-update lang ba? Something for you. Pero busy in town si Mother. Ayun guys, nagukad na si mama para sa mga bata. Kay pauna ang mga bata. Ato na silang paunahon pagkaon kay para nga kuan. Dili magka gubot-gubot. Kira Joy, oh, batangin silang sudan Joy. Dili lang ato daghanon ang kanon kay kanaang. Dili na nila mahusap. Sa tagdo. Yan ko na nagbihon din. Ilang na to daghanon ang kanon kay ihatag. Wala prin sige, imong ulo mo nakuha. Diri gid na ang mga bata. Willen vlog ang kahit sa mga bata. Vlog. Kutsara ni mo boy, nana. Dito ka kaon sa Oh, kinsa man tagiamot mo. Oh, di ako kutsara. Oh, di ako kutsara. Ito bi, Dara imo sa ko. Dara sa. sandigaan man ninyo dana. Kainat man na diya. Ma, ano sa bahay ma, kagito sa ma. kontra. Di ko. Kurang kalula willing ma. Gusto gusto. Ay boy. Ma, Ano? Sneaky? mura mga si Lula Winding ah. Una. Imo ne. Amo na. Magdugang lang dahil sa kanon ha. Ang kagulay bi dito. Kaon sa utang. Oh, dara kutsara. Imo ko wala pa imo ko. Oh, dara ko. Bisay wala pa imo kuwen na pa na imo kuwen. Pa. Padugangin adi ko joy. Dai. Ha? Di man ka bata. Ano apil-apil kay di man ka bata. Mang kamera ko mang. Ito na na imo ko. Ito na na imo ko. Oh, kaon ta guys. Kaon ta mga legs. Kaon guys. Bisaya guys oh. Ito na ang Bisaya. Manok guys. Dito sa amo guys, di may ihaw pero Na mag-ihaw kaon ta. Oh. oh, hindi ay. Lain. Pero dito sa ato di tag ihaw kay padaghanon na. Ang bonus kawatan guys. Boy, bakit ka puta? Padakono. Ang tawaton bitaw ang manok dito gaw. Lain man mo iya. Ag anam-anamon man ipangonsumo ra guro kay. Di man sa dagbiglaon. Pasig paon dai yung kwan ito. Ag ipangonsumo ra sad siguro. Loy sad. Na hagyan lang sa kon naman. Di goto man. Ato sa ning unboxing imong parcel. Dali na tawag ato imong mga chikiting kay ato ning unboxing ang imong parcel. Be, isa pa. Naga. At kakuan kami sa una kay bahaw Uyab lagi na sila te karon ni ko hala. Kayo nga RG tingab dyan ko hala. Amo ning unboxing ni Mother ang parcel. Ay naku no. Nahuma ali na dinimigay. Hindi manghod karon taas. Diya sa luyo migi. Ano yung manghod mo? Yan na na imong book migi. Tibaw diha lingkulo ka di ka makita. Dana lagi lingkulo ka makita ka diha. Diha.
Di ana ma'am ang parcel, ako nang gidala din ni mama. Dayon ato ning abrihan kay para ato ning hatag sa ilaha. Kung kinsa ni tag iya. Hala ka, wow. Imo ni May, na imo na ni wala. Tubag lagi dayon. Na imo na ni wala. Ah. Ay, na ako ro. Dodong maoy. Tagduha ni sila katerno daw danhi. Ay, tagduha ba niya? Ako niya. Asa pa kay lantaon sa nato din. Ako pang gipanglantaw ang mga kuan. Mali kami ginida. Dili Kay saksak niya. Kaning duha. O dara sak. Suota din sak. Kang saksak. Dili na siya laki ha, dili na siya dudong. Dudong maoy ra. Kuan siya, ingon ako na kay dudong. Morning baris nida. Ako na kay dudong maoy la. Ala daghan kayong salamat ma'am sa ilahang mga sinina. Unsay ikasulti? Amay Maraming Ay, salamat, kang amay. ma'am. Terno gyapon kamigi man niya. Kamigi lagi na kay dako. Gyapon. Kami hindi ka kanan. O dera imo amay. Ya, unsay sulti amay. Tingog lagi dayon. Salamat, Salamat. ma'am. Ilan na imo amay? Duha na imo may. Isa. Iya dudong Kani maoy. kamigi. Ay, ako. Salamat, O kani ma'am. kamigi gyapon niya. Kusuga pag-istorya. Salamat, ma'am. Suga. Kusuga. Salamat, ma'am. Og kani pod kami gitagduha sila katerno ang mga bata. Og daghan kayong salamat ma'am. Ana ra imo isa migi o kang migi mo. Isa kani isa migi ang isa. Lain kolor. Lahi ni kulor di mo mag-ilog danhi. O kabado nang isa migi. Kanang ilalong Mura gyapon. Kani kang ako ay paghilom-hilom di ako kay na ay imo. Maraming salamat, ma'am. Very good. Baka ano. Di ana ma'am, ako nang naablihan og nahatag na sa nako tagsa-tagsa sa mga bata. Daghang kayong salamat sa imong gipaabot sa imong nga mga sanina. Pinigi. Salamat, Auntie Mai. Salamat ma'am. Salamat, ma'am. Ikaw sa. Ma'am. Ma'am, dili ma. Ikaw ako. Salamat, ma'am. O ikaw amay. Salamat, ma'am. Oh, kabirigod. O sige pang suotan niyo nakaw kay aron makita na to ang inyong kangagwapa. Dali. O sige pang suotan sa dayon sa ninakaw. Di ana ma'am, akong gipasuot sa ilaha og sakto gyud kayo ang sanina sa ila. Daghan kayong salamat ma'am sa imuhang mga blessing sa mga bata og ni mama. Daghan kayong salamat og akong pangayon sa Ginoo nga hatagan ka kanunay sa kabaskog sa lawas diha og daghan pang grasya nga moabot sa imo ug ang Ginoo nay maantigog balo sa imong kamaayo sa imong isig ka tawo. Daghan kayong salamat ma'am unya. Sakto kayo sa ilaha ma'am o daw hinlo na kayo. Hinlo pod kayo sila aglantawon danhi sa ilahang mga sinina. Oh, Salamat kayo, ma'am. Salamat, Salamat ma'am. sa mga bata, ma'am. sige pagdungan mo. Salamat, ma'am. Salamat kayo, ma'am, sa imong mga gipanghatag kanamo para sa mga bata. Daghan di kayo salamat. Huwag sige. kaputangan sa pagpasalamat. Daghan di kayong salamat. Sige, sayawin na lang ninyo si ma'am kay para malingaw po si ma'am. Sige, sayaw. Kamao mong sayaw. Sige. Sige. Aman mong sayaw. Dato ra sayaw. Sige. Sige na, Migi. Sige na, saksak. Agay na. Sige, sunatahilin. Sunatahilin. So, may isunataran na. Sige na, Migi.
Ay na. Lagi. Sige. Kantahe Koreana. Galing. Ada si Koreana may pakanta kay may ni si Koreana mo kanta. Yaw, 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 yaw. Hanggang dito. Daghan kayong salamat ma'am ug dili na pod mi magdugay kay gabi na pod manguli na pod mi.